Ngano marong manuka na saba man. Sige na, pre, pagdakop naglain, pre. Saba na kinangadlok. Hoy! Ala, pre! Diba, pre? Takan, pre! Ibutang na! Hoy! Ibili na! Ay na, pre! Kapti, pre! Balik na, pre! Ay na, pre! Balik! Hoy! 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 Malagin pa to! Pre, dali! Pre! Pre! I-primera, be! Hoy! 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 Yawas sige rin nabuhian ninyo, ha? Da! Tagam! Inom tataman sa ginawa, ah. Pariyas raman Japon ning pataya. May nang mawala ta sa kalibutan. Nganta ng kalipay atong matilawan. Kalisudag, pangitag kwarta rong panahona, oy. Pumutarbaho po ka. Pirtipong kapuya. Makalibog. May pagmuadto na lang ko sa kong barkada. Huwag tangpang problema. Ay, awasa si pari. Kasayuhan ka shotting aning tawhana. Tama. Antoon di ka, pre. Antoon di ka, pre. Pre! Oy, pre, kumusta? Okay ra kaayo. Isti guwapo. Stay macho. Tanawa ko ng abs, oh! Namitol-bitol na pag-ayo. Kapay sumbol, oh. O sige, sumbol, pre. Sumbol. Sumpay sa bulbol. Yawasa. ikaw, pre, kumusta? Ako? Nagproblema lagi ko, pre. Na, ayaw, problemahan na imong problema. Dapat ang problema mo, ano magproblema sa tua. Dapat ang problema mo na mag-ugta sa tua. Ano ba noon sa day ka? Saan problema ni mo? Problema ko kwarta, pre. Patay, kwarta niya, ano kasi gainom-inom mo lagi ka. Mao ganing ginom-inom ko. Para akong utok, dili makapokus sa tao nga agbay rang way gusto. Patay. Pero na ako'y solusyon na problema, ha? Unsa man ang solusyon na, pre? Ale, pre. Kawat? Mangawat ta. Asa puta mangawat, pre? Kita ka ng balay, dira. Aka na dira ta mangawat. Gipamulong mo, pre. Yati susa po itong kawaton dira, pre. Daghan mga manok. Mga hybrid nga manok. Naay 45 days na kolor puti ang kolor. Naapoy tukong. Nga naay ikog. Naapoy kanang sulayot. Nga nagtindog ng ikog. Naapoy pinasngan. Nga dako kay tapang. Nga mo na itong kawaton, pre. Gipamulong mo again, pre. Yati siya masakpan ta. O masakpan ta? May problema. Asa mo tayo mo sakiran? Kusog kayo mo dagan. Taray. Pasagdila na dira nga nagtikangkang. Kay sa panahon nga wa na tay kaikyasan, kana mo atong sakyan. Unya asa puta patubang. Patubang ta sa babay nga nagbikangkang. Aw, kala sige ah. Bahala na ni. Tara, pre. Tara. Musta naman nagwaron akong mga manok, oy? Sukat! Karoon po ko kamatog. Stitik kayo. Awang nilaktan o mga... Ano kayo ba? Sos! Burgyog! Gilaygit! Ulat lang mo rin aking buwa so ipalakaon ninyo. Kita kasi ko nakita, pre. Grabe din kuan naman ka, pre. Maunay akong giingon sa imo, ha. Unya pila mo itong kabaton ana, pre. Tay sa kung makakuha ta dihag 5. Tapos ato'y baligaya mahalin og tag 200. Pila man? Kuan. Ay, balo do kay kalkyo, pre. Namto kay kalkyo da, pre. Kalkyo ay. Pila to? 5. Nya, times tag 200, no? Uy, uskalibo. Kalibo. Buguan Ay, ito. tara. Dagkuha, pre. Siglangas na kay gawin sa lari. Ngano marong manuka na saba man. Sige na, pre. Pagdakop naglain, pre. Saba na kinangadlok. Hoy! Kanala, pre! Diba, pre? Takan, pre! Ibutang na! Hoy! Ibili na! Pre! Kapti, pre! Balik na, pre! Yan na, pre! Balik! Hoy! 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 Malagin pa to! Pre, dali! Pre! I-primera, be! Hoy! Yawas sige rin nabuhian ninyo, ha?
manok, pre. Wala na nakabuhi, pre. Ah, patay na. Ako diri pre.